Pahimangno sa mga mag-charge sa mga USB port o charging station sa mga pampublikong lugar. Ayaw na kana buhata kay maggamit kuno na sa pagpanghack suma sa mga eksperto aron di kamo mabiktima. Sayron nato ang detalye pinaagi nining report. Sa mga taong perming on the go, makatabang gyud tinuod ang mga public charging ports sa mga malls, coffee shops, terminals o uban pa aron ma-charge ang cellphone gamit ang USB cable. Apan, nasayod ba mo sa gitawag nga juice jacking? Ang juice jacking, galing siya sa salitang juice, ibig sabihin yung power, at jacking, ibig sabihin hijack. So juice jacking, hina-hijack yung device mo sa pamamagitan ng pagcha-charge mo o pag-connect sa power. Ang mga USB cable dunay duha ka function. Una, ang maghatag electrical impulse nga mo'y gigamit aron maka-charge. Ang ikaduha, ang pag-transfer sa data nga mo'y gi-exploit sa mga cyber criminals. Sagad kunong gihimo ang juice jacking gamit ang hacking device nga ikabit sa mga hacker sa mga public USB ports. So halimbawa, gusto mo mag-charge, kumonek ka sa wall. Pero sa likod ng wall, merong ganito. Tingnan mo mangyayari habang nagcha-charge ka, may kumukonek na pala, di mo alam. Ibig sabihin nun, nakapag-inject na ako ng data papunta dun sa device mo. Og dinhi na manipulahon sa cyber criminal ang imong device aron makuha ang tanang impormasyon nga pwede niyang pahimuslan. Lalo na pag tinaniman nila ng malware. Pag nagtanim sila ng malware doon, na ang malware na yon nag spy sa kanya o nagdi-detect ng mga banking o financial transactions, wala na, ubos na pera. Aron di mabiktima sa juice jacking, sa mga trusted establishment lang mag-charge gamit ang USB port. Maayo sab sutaon ang mga USB ports kung wa bay sign of tampering o di gani mogamit og data blocker nga gikabit sa USB cable. Samtang nahitabo na kini sa ubang nasod, wa pa may nataho nga juice jacking dinhi sa Pilipinas. Aron sigurado, mas maayong mogamit na lang og kaugalingong charger, inay musaksak sa mga USB port. Kauban si Clans Gabutin, Mark Rajabelia. Balitang Bisdak.